Magluto mi. Magluto mi di sayang manok, among kamunggayan. Asang sugan? Buwan! Anong bato eh? Ipailong. Oh, Ato ning ilis danoy. kana lang. Kani lang. Pati asa ni sugang lang gihatag oy. Ato na lang imbutan ko. Oh. Asang ka oy? Go. Aling ta, asang lighter? Kuha ka! Kuha ka! Halinga, halinga! Halinga, halinga! Asang haling? Yati! Halinga, halinga! Hoy, buwan! Ano tayong soblon? Hinaya, hinaya! Ikaw ay nagsihinambing ya! Tabang din eh! Kanalang, kanalang! Kanalang! Yati, haling, pertil, nagbuka! Nahaling nga! Asa ka? Ate, umihilis! Ihugasan eh! Asang manok! Wag! Katong dakuha pa man yung sinilas! Buwa pa yung sinilas! Manok! Manok! Asang manok! Buwag! Ihawa! Ihawa ba? Ihawa! Katong inihaw! Ihawa sa itong manok! Asang mantika! Asang lamas! Ika ba dawata? Sakit! Hindi ako. Ano ang luwag? Oh no! Paugasi, paugasi, paugasi. Patarong. Suha! Padalay! Ang luwag! Kuha! Asang manok! Kuha awit, sige hayak, kuha anak. Loh, disigang! Asang tubig! Buwan! Luto ni diligo! Tubig isurog kalon! Tubig isurog kalon ba? Yati yung mong buwan nga mo! Kadagkon! Ano ba? Tubig! Ah. Asang tapon sa kaliro? Hinaya! Hinaya! Ugase! Ugase! Ugaw nga! Kaldi!
kabo! Kabo! Buteng tubig. Kaya mong hunaw ko. Buha ka torang baba. Asang tangan! Lata na! Asal-asal! Why? Karon loto na. Kamunggay lay kuwang. Yati ka buang akap. Wow! Saktor kayo. Oh no! O tilawe. Ito na ba? Kadugay sa mo na humaghuyok na oy. Tara. Si Am. Wanga ka lami kay na pagkatimpla. Am. Si Am. Ay sunod ka naglutong kanding ron. Tara. Kana ring asin na toy. Kalimot mo ko. Tara tilawan to kusap. Buang akap. Buang kayo. Asan ka munggay? Yati ka. Harusa buang, harusa. Tutubok sana. Kamunggay. Dawata. Sunod ba pangitan imong lain puro lain kuan be lain lugar be aksip unon man tani oy. Sakto na kayo. Uy, pistol, paghingay oy. Unsa mga buang nga ka? Karon mga kabuang, luto na ang among manok Bisaya nga kinamunggayan. Oh, luto na mga buang. Ready to fight na. Ready to fight, ready to eat ya. Tilawi. Tilawi oy. Tilawi. Tilawi ba? Huwag nimbuang sa plapo. Kuhan mo kanon. Sili. Asang tubig! Buwang! Luto ni diligo! Ay mga kabang, shout out na San Mino. Shout out ni Meldov's Kitchen and Life. Palihog kong support sa channel. Luto-luto niya ha mga kabuang. Palihog lang sa kong subscribe.
Og shout out sad ni Miss Cat Channel. Palihog ko visit sa iyang channel po no. Og shout out ni Akonia Channel TV. Palihog sa og support. Og shout out ni Hermie Alpires and family from Alpaco Naga. Og shout out na lang sa tanang taga Alpaco. Og shout out sa among kauban nga tuan na Ros Manila si Jopil Cabaral. Dong ambing mo rin pirmi dong. Og shout out sa ni Larry Vlog katong among cameraman sa una. Palihog ko visit og subscribe sa iyang channel. Kira Shout out ko ni El Stubborn. Will. Salamat. ay oo. Para ko sa niya, pala ko support at pala ko sa yang Facebook. Aim Stubborn, ug ganahan mo niya magpatira, ug unsa na patira niya, kamo ulit bisita. Tira nga tato ha. Tira nga tato, sig duda mo unsa nga tira. Mr. Bard. Ay kina siya gagi. Nesug Ako ang tayo pakita iyang agi. Akong tato, di aman rin napita. Lain kita naon. Makita akong naon. Shout out po rin ko sa mga takraw sa balod, mga kaumang, agunos, labi na ni Sir Sharot. Mark Sharot. Ilagay ko support Shout out, sir. sa nila ko. Reynard Desma TV. Yo! O kung araw na mga kawan. Aliw kong subscribe. Support na lang sa mong channel. Aliw sa mag-follow sa mong FB page. San Fernando Finers.